Isulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukmuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at ubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad, daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga biyuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang usa sa mga nindot nga tema nga gipresentar sa ato karong pagbasa sa una, sa ikaduha ug sa atong ebanghelyo kanig yung paghatag sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang atong kaugalingon mao'y ihatag dili ang sobra sa atong bahandi. Kamoron nanimba mo inighog ninyo sa parakulikta unsay inyong gihatag, ang sobra sa inyong kwarta o ang inyong yung kaugalingon. Ang totok mamuna nako mingon sad moron masud ay mi sa sibot ay pader kadako namo masud ay mi nang sibot. Unsa may pasabot aning paghatag sa atong kaugalingon, paghalad sa atong kaugalingon? Matod pa ni kaning sulat sa mga Hebreyo, si Kristo misulod sa balaang dapit, dili hinimog tao kung dili kadtog yung balaang dapit nga hinimos Ginoo, dili dala niya ang mananap ug ang dugo sa mananap, kung dili ang gidala niya ang iyang kaugalingong dugo aron iula sa kaluwasan sa tanan. Kana man kung muhatag ka, makaluwas gina sa imong silingan. Basta muhatag ka, para nang muhatag kag yuta para agianan nila, luwas gina ilang agianan. No, muhatag kag luna
para ilang kapuy-an. Kana, luwas sila. Muhatag kag kwarta para ipalit og pagkaon or muhatag kag pagkaon para ilang kanon. Kana, luwas gina. Muhatag kas imong bana aron maluwas ang imong silingan na biyuda. Maluwas gina siya. Ikaw sad bana manghatag sa kas imong asawa aron maluwas ang pari. Luwas yung pari. Nya, manghatag mo sa inyong kaugalingon. Oh, ay klaro. Nya unsa may mga timailhan nga ang imong kaugalingon mo imong gihatag. Number 1 requirement, ihatag ang tanan na imong gisaligan aron ka mabuhi. Tanawa ang biyuda diri sa unang pagbasa, iyang giingnan si Propeta Elias nga representative sa Ginoo. Sir, kahibaw gyud ka. Ang imong Dios na hibaw, katapusang kumkum na lang ginisarina ang akong lutuon karon para ni nako ug sa akong anak. Human ana, mga matay na misgutom kay nagkuan man to, nagfamine man to og tulom ting ito katuig nga wa na gyud tanom mabuhi motong daghang nangamatay labi na gyud mga biyuda. Nya ingon dayo si Elias, ihatag lang na nako, di lagi na mahurot. Wa gyud mahurot. Ana, pero gihurot niya gahatag, pero ang resulta wa mahurot. Kano? Nindot no? Ganahan mo ana? Ana. Kaning biyuda sa atong ebanghelyo, gihog niya tanan sa kolekta ang iyang duha ka dako nga mo iyang ipapalit og pagkaon atong adlaw. Sa inyong paminaw, pag humanyag hog ato, nakakaon pa siya, wa na. Wa lagi sulting Kristo, pero wa gyapon to mahurot. Pareha to bang katuban dito sa bukid sila nga gigutom na ang mga 5,000 kapin ka mga tao, nya ingos Kristo, unsa may inyo diyang makitang pagkaon siya. Ni ay bata dinhi nga naay dala nga 5 ka pan nga sibada siya ihatag na nga rin. Gihatag sa bata ang 5 ka pan o 2 ka isda nya nahurot. Gihurot niya gihatag ngadto ni Hesus, gihatag sa ni Hesus ngadto sa mga tao, nabusog ang mga 5,000 ka tao, unya naapagi sobra nga 12 ka bukag. Pastila no? Kani dieng paghatag sa tanan na atong gisaligan para mabuhi atong isig katao, mao day na sikreto para mudaghan imong kwarta. So karon og wa kay kwarta ay pagsigig pangutang, panghatag. Ay unsa may imong solusyon basta wa kay kwarta, mangutang o manghatag? Kamo ba inyong naandan karon ba? Mangutang. Mao na ing resulta, maputos kas utang. Purti na nun imong problema ha? Ang solusyon day ana para way problema, panghatag sa kwarta. Og na kay nahibiling kwarta, ipanghatag na. Mudaghan lagi na. Adi gimong to? Ano na? Mabitan ang niingon ko sa midunit nato dinhi na malit sa atong slots. Sobra na mga 9,000 ang na lista nato. Sukad pagyusuna, sukad pa adtong January 2020 hangtod sa karong Oktubre 2021, mga 9,000 kapin na ka mga tao ang magsigig balik-balik og donate na sa bag-o pang mupalit og slot. Ning abot na gud ang atong halin og mga 84 million. Ang halin ba? Hindi mo katuog? Oh, apil sa kapilin ha? Mga 84 million. Niya ang nagamit na to dinhi, mga 32 million para sa atong projects. Niya mga 30 dito sa kapilin ha. Charitable work na to, mga 12 million. Grabe kayo. Wa gi usa aning 9,000 nga ni takes na ko karon nga pader, gamahay gyud ko nganong ni donate ko, nganong ni palit ko. Wa kamo dinhi nakapalit na mog slot. Tanawa di ba sige lang mog mahay. Kanang wa mo palit, gasige lang nagmahay sa kinabuhi oy. Paita kinabuhi paita.
Pero kutob sa nakapalit, wa ginagmahay. Hasta pag kutong nangamatay, kaya naamay ni palit nato nga namatay na, daghan-daghan naman sa na sila, nangamatay, wa gyud mo takes nako. Nga nagmahay sila. Nga naman, siguro magyutong tuas langit. Siguro to wa ginagmahay ato. Muna aron di mo magmahay, naa na sa tay bagong slots nga ibaligya. Oh, ano mo mura mo manguli mo nga ako man i-announce. Bitaw nagmeeting mi sa pastoral o sa finance nga kaduha katulo ba mi ato siging abot-abot nga analyze ato dining kahimtang gigrasyahan man ta kay naa may mga namaligya og yuta additional karing loyo baligya kana diha kilid baligya kari diri mga 400 kana diha mga 400 sa na diha niya ang kanang atbang 300 plus 400 mga 700 na kapin. So naagid tay mga almost mga around 2,000 ka mga bag-ong yuta nga na-acquire. Ang mga kuan din na mga 1,000 na di atbang. Okay. Mura man to maapil na nini ang naibalay. Di grasya kay na no. Awa mo grasya. Sa una, wall-to-wall ta, wall-to-wall. Igabot ni loyo, wa nay lain na sa tagiya. Abot sa diap, lain na sa tagiya. Abot sa dias kurag, lain na sa tagiya. Karon kita ni tagiya ngadto. Ano man mo malipay? Ana, pakpakoy. Nakaparsyal-parsyal na tagpipila, pero naa pa na yung mga balanse nga tanaw-tanaw na ko, dili mo ubos sa, ang among bana-bana lang ani, di mo ubos sa mga 12 million. Ana, niya, kaya na naman tayo mga yuta, tukod tag building, kaya waman tayo mga building, so atay kumbinto. O, magtukod tag kumbinto nga 2-story with roof deck. Niya, magtukod sa taog, social halls o mga opisina sa mga organizations, ana diyang dapita kay mga 400 man na diha. Ato sa nang tukuran mga nanay mga opisina ang mga organizations nya sa second floor dako nga social hall nya naagya poy roof deck. Oh ana pila may magasto aning duha ka building. Oh at kamo ba dayog lidingi ay dako kanay kadako. Oh og atong tabang nga gasto nganong di man mo gamay. Mo na nga ang katida na tag 1,000 ra. Oh, tag 1,000 ra kantidad na. Pero tiponon tanan. Gibana-bana sa natog mga 40 million kanang duha ka buildings. More or less. Niya kay kading atong church grounds kay modako naman na diha ato naman na dihang kuanon limpyuhon maghimo sa tadihag landscaping or kanang pag-arrange ana diha pagpurma ng atong grounds bana-bana sa nag mga 5.4 million siguro nya magpataod-taog solar system mga 2.6 pod so total mga 60 million mo ni ang atong gitawag og once and for all project mahuman ni siyang projeka wana simbahan na gid ta nga dunay grounds dunay kumbintong tarong na anagyoy social hall nga mamitingan kusog dagdagan ang atong mga pastoral dili pa rin didto adto tatong may tent nya magmeeting nya muuwan dayon mubaha dayon magsige nagingking-ingking hala maigukos baha ari dili dagyog ka maigos baha malusno na lang iniglinog pero ato mo sa ligonon man nato aron dili dalitan mga matay. Ang mga organisasyon karon bisag asa lang sila mag-meeting anhi dinhi ari diri sa kusina anha diha adto didto tent bisag asa lang sila pasok ba karon na sila yung mga opisina unya gusto mo na kanda mo na pamalit na mog slots so mamaligya ta og bago na niya presko kay ni 60,000 ka slots tag 1,000 per slot. Ang title, Divine Unity
prosperity, and satisfaction. Through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. So kung nato na silang butangan og abbreviation, DOPS das SBFMM. DOPS SBFMM. Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. Gikan karon, open na siya for selling. For sale na siya karon. Pamalit na mo. Ang karong akong una-una, kada palit na to ani, kay unity man atong gisgutan, na united naman yung mga yuta dinhi, himo sa tag building to prosper our church. Unya, satisfaction sad sa mga parishioners, no? Inana, ato na siyang ihalad isip pasalamat o pakighiusa. Pasalamat o pakighiusa. To unite and to be grateful. Unsa may asa man ta magpasalamat, asa ta makighiusa. Karong buwan sa Nobyembre, ang tanan natong paliton nga slots, kung mamalit mog slots, mahiusa mo sa tanang mga santos kay All Saints month man All Saints month, di ba? Mga santos, kato mga santos nga nangamatay na nga nagbuild aning maong community, kato mga santos nga nagsigig lead na tong rosaryo sa una nga mga sipunon pata, wa to madeklarar, pero angayan nato silang pasalamatan, angayan nato silang suportahan og ipakita nato nga atong padayunon ang ilang gihaguan pinaagi sa pagtukod og mga struktura para sa simbahan. Mao na inigkada ninyo palit karon og slot karong buwana, all the saints nga nagmahal sa simbahan na inyong mga kaliwat, mga higala tingali, mahiusa natong tanan. Di ba? Nindot, no? Mura mamog di gustong masantos. Aron sa ta masantos? Ana, ni ato silang pasalamatan. Ighatag nimo palit kag usa ka slot. Kani para nis mga santos na mahiusa ko nila. Nya tabangi sad ko ninyo mga santos na masantos sad ko. Dili na ta ko magsigig pamalikas, dili na ta ko magsig panglibak, dili na unta ko madaw kaya ning ako mga yuta o kaning akong kwarta. Hangtod na lang nun, awayo na nako akong igsuon, awayo na nako akong umagad. Ana ba? Hangtod malatusan na lang akong mga anak, tabangi taong ko. At tanawa, di ba, mahiusa ka na igkada di mo palit. Ang resulta, nindot na kag smile inig ka Disimbre. Inigingin mo, Merry Christmas. Ana, bisag wa ka ihatag, maingon din sila, nausab gid siya. Nindot na kay siya mo smile. Sa una mo, Merry Christmas na, kusbud kay ignaw. Ano? Mura mangyapo mo guwa makumbinser. Basta mauna na. Og maunay gibati sa tanan nga mihalad sa ilang kaugalingon alang sa Ginoo. Malipayon, nagkahiusa, malambuon, tungod kay nahiusa man sa mga santos. Labi na gyud ni San Vicente Ferrer og ang Reynas mga santos nga ang mahal na Birhen Maria. So, bagong slot, 1,000, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, SBFMM. Sige, manindog na ta katong mupalit og slot. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong ginunato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang biyuda didto sa templo ug sa saripta mihatag sa tanan na ilang gihuptan alang sa Ginoo. Uban sa manggihatagong kasing-kasing, muhangyo usab kita sa manggihatagong amahan diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa Dios nga mahinangpon kitang mudawat sa mga buhat sa gugma ug pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagdumala sa atong nasod nga makaangkon na sila sa grasya nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang gut-ong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay nga mahiuban na sila kang Kristo ug sa tanang mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Labing manggihatagong Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanan, busa dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa ugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.